Mhm. It's Friday karon. So wash day na makaron. Pasabutan na makasulog big mga casual shirts sa opisina. Actually, on Friday din especially sa mga companies, half day ra. Pero since dakilang empleyado man ko, muchote ko hantod tibok adlaw. Sa man kainit ba? Pasensya sa Saba ha, kay init kayo. Dili pwede nga hinayon akong AC. So sa may istoryaan na to, istorya na to karon kay kuan, kung sa may buhatan ako every Friday. Okay. Ano, sa basanalay may makatunan na niya akong rutina kada Biyernes. So usually akong buhaton after duty kay sayo man kumugawas sa opisina. Nya dili pa ko ganahan mo uli din ana. Tungod kay kuan kanang sayo pa gani nya di sa ko ganahan nga magmamara ko sa balay kay ang tendency ana kapulon ko nya, you know, di ko ganahan kanang naghigda ra anong may buhaton gani nya di sa ko ganahan nga akong i-exercise akong self trabaho nya mubuhat og mga something nga you know mga buluhaton sa balay nya ra kay nato sa kuan intersection. So akong rutina kada Biyernes after duty mo adto kog mall kay ang mall din is perting dako perting Loaga. Problema lang kay daghag tao, especially kung Biyernes. Kung halamutan day ko kuan sinion niya tanaw na ko rogma baron may gani nakahinomdom ko samtang kasturya tag mall kay you know ganahan ko mag chill tanaw kuan movie. Oy, ay pag binodit ako akong camera, so ay wa taga-tulingi gani. Wala mo kayo nga kanang nadyo ko ipaliton, even though sometimes ma-tempted ko mo palit. Pero ako it's one way of exercise nga maglakaw-lakaw, magtutuyo ko sa sud gani sa mall. Kaya tungod lagi dako ilang mall din so murag luag gani kayo nga dikhan kag matuyukan ba antod sa kapuyon ko. And then after ana mo ato ko coffee shop. I think nakakita mo sa akong video kung ditanaw manggaling mo nga nag-vlog ko sa usa sa kuan coffee shop sud sa mall. Ako ganahan magulo ka ng magsuwat or anything nga unsay musud sa akong mind. Ganahan ko nga ma-exercise kay para nako kung buhat mo gani kag mga activities like sa ko is kanang magsuwat. It's one way of exercising your mind and your brain. Dili ko kwan ha, dili ko sure ana, pero mga nagikuan sa akong kwan base sa akong experience. Mas muga para nako sa ako especially mas muga na akong uto kung ako siya isuwat. Like wala ko'y pakialam sa grammar or mga words na gamit na ako kay total ako ang reference, ako raman yung journal. So muna akong kuan paagi sa mga distress ko hantod sa laayon ko o di na ako kabantay sa oras nga kuan na di ay gabi na di ay kay paspas kay oras basta gani kanang na ako sa mall kay tungod lagi magtuyok-tuyok ko sa maglakaw-lakaw ko sa mall, magsuot-suot, mag-spend time murag
para na ko ang oras is dali kaayo. So usaya ito na lang sa kumo kaon sa akong dinner and murag quality time sad para sa akong kaugalingon ba. Kaya sometimes manggod kailangan nimong ako especially anad man ko nga ako ra usa mulaag ko muadto ko dili ganingon nga kanang nang murag laayon ko or mingawon ko kung wala ko'y kuyog kay amot lang ma-consider ako self nga independent ko nga pagkatao like pareha nang mato kog mall nga ako ra usa murag it's me time kani nga gitagan ako og oras akong kaugalingon nga buhaton ako kung gusto nga why limit makauli ko unsay oras dili ko maghunahon akong nakakuyog ba nga mo yung kauban barong gilaay na or ganahan na mo uli murag hangtod sa kapuyo na ko do kaon ako or wala na murag makaon ako it's time to go home then mao na and then diha pa ko mag once muli na ko murag medyo exhausted na ako pero diha na ko magbuhat gid og mga things nga pwede na ako ma-consider as productive like ikabot ako sa bahay maglimpyo ba ko ron or magbasa ko libro you know it's one way sad para nako nga ma-defeat mo ang burnout or boredom like daghan man activities nga pwede nimong buhaton kaya ang Friday man sa gyud murag dili ko mag-gym sa Friday o Saturday so mukaon ko unsay gusto na akong kanon ana it's about like #love yourself so mo na akong buhaton kada Biyernes dili siya kan actually dili jud siya nga exciting pero you don't have to be like exciting imong mga aktibidades para at least para nako ha kay ako ang klase nga tao di man ko ngayon nga kanang madali mapulan or madali ma-bored as long as you know like in ko ana sa kanang I'm into the kind of thing nga akong pagabuhaton yeah kaya na ako buhaton kaya di ko yun nga kanang kanya in just a few minutes manghita sa huglain distractions or whatever no so morning naka ganahan ako sa akong gagalingon kuan kay ko na sounds like narcissist pero yeah like is usa man ni sa mga butang anak ko tunan ako nga nalayo ko sa Pinas gani nakatuon ko og unsaon ako pag kuan akong kagalingon mold akong kagalingon into something nga dili gani ma-distract akong kagalingon sa something na pwede kong mag-all mas ma-depressed or like mingawon baron you know we have to help ourselves like sa kanang gikaingon wala may lain makatabang sa tong kagalingon kung hindi itara man sad you know so buhata ang tan-aw nimo makapalipay nimo like I understand man sad nga if I mean I'm giving an perspective as a like sa ko as someone nga nasa abroad like gibuhat man nato ang tanan nga para lang mapalipay nato tong family or mahatag nato sa ilahang gusto pero ayaw i-compromise imuhang kaugalingon because you know ikaw man ang pinaka importante like among all so mora na tong storyahan marag interesting kay akong paano Friday bonanza pero share lang ako sa inyo haba I mean not necessarily man sa niya kung activities every Friday mo sa inyong buhaton the whole point there is that give time for yourself ayaw do something ayaw pagpapildi sa tapol sa kakapoy or sa boredom
pangitag paagi nga imong growth is continual, og you know, live life. Og na naman ko sa opisina, mara na itong pagkastoryaan karon, og mudyotin ako. Bye.